Maayong buntag sing tanan. Amen. Salamat sa pabos Ginoo aniata sa adlawng Domingo. Padayon pagsimbag pagdaig sa Espiritu kamotuoran. So atong topic karon, the life that we live, no? Ang kinabuhi nga atong kinabuhi sa adlaw-adlaw. So kumusta atong pagkinabuhi diha sa Ginoo? Ephesians chapter 5 verse 102. Sanglit kamo minahal man nga mga anak sa Dios, paningkamot gayud kamo nga may sama kaniya, magkinabuhi kamo diha sa gugma sa mga gihigugma kita ni Kristo. O gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato sama sa mahumot nga halad sinunog nga makahimot sa Dios. Mando ko ang ulop, yung mata magampo ta. Father God, in Jesus' name, karong kabuntagon among ginalip up kanimo, ang among serbisyo, among ginaangkon, wala kayo mahimog wala ikaw magapamuhat, Lord, sa among serbisyo. Lord, ay mong anointing, Lord, magudagay day, gikan sa pultahan, hantod sa pulpito, o ikaw mag-aandam sa nagkasing-kasing, matagunahuna asim katawhan, nga masabtan na mo, Lord, ang pagpangalagad, masabtan na mo ang imong pulong, nga puno pahimangno, puno sa kadasig, puno sa gugma. Lord, maghatag ka nagpaglaom sa mong kinabi, samtang kami nang inabuhi ning kalibutan na among kinihala di kalimang serbisyo sa pangalan ni Jesus. Amen. Glory to God. Hallelujah. So ang atong topic karon usbong ko pag-ingon, the life that we live, ang kinabuhi nga atong kinabuhi. So maghimo kog mga illustration diri, no, video lang gyapon ni kay diri sa kalibutan manggut mo sugot kag madili duha klase ang tao sa kalibutan. No, nay ang mga tao nang inabuhi sa pangkalibutan, grabe paningkamot. Ano na sa mga tao nang inabuhi sa kalibutan, no, grabe pangpaningkamot about sa spiritual. So, ang tao dis kalibutan, no, ano na opsyon. Naiuban, gina-priority nila ang mga butang sa kalibutan. Epektibo sila, nahimong adunahan. Nasa mga ubang tao, nang inabuhi sa spiritual nga butang, ginahimo lang importante, nahimo silang epektibo sa pagpangalagad sa Ginoo. For much better, i-balance ng duha. Kaya sumala pas Biblia, o subong ko mag-ingon, man does not live on bread alone, but on the word that comes from the mouth of God. So, kung nanginabuhi ka sa kalibutan, buylog negosyo, buylog diskarte, para mapakaw yung pisikal. So, sa panahon sa tagaan sa nimog panahon, ang pagpangalagas mo maning spiritual. So, naghimo kong mga illustration, kami itong islibay. Para masabtan yun nato. So, atong makita karon, no, nakita na. Masabtan nyo ito muna. Video. Amo ni. Kusgipin. Kusgi. So, 25 years old, don't worry. Any mistake is an income, is a wonderful revenue for you. So, I told myself, and told my young people, before 20 years old, be a good student. When you do entrepreneur, just learn some experience. Before 30 years old, follow somebody. Go to a small company. Normally in a big company, it is good to learn processing. You are a part of a big machine. But when you go to a small company, you learn the passion, you learn the dreams. You learn how to do a lot of things at one time. So before 30 years old, it's not which company you go, it's which boss you follow. It's very important. A good boss teaches you differently. And from 30 to 40 years old, you have to think very clearly, you're working for yourself if you really want to be an entrepreneur. When you're 40 to 50 years old, you have to do all the things that you are good at. Don't try to jump into the new area. It's too late. You may be successful, but the rate of dying is too big. So 40 to 50, think about how can you focus on things that you are good at. But when you are 50 to 60 years old, work for the young people. Because young people can do better than you. So rely on them, invest on them, making sure they're good. So
when you are over 60 years old, spend time for yourself. On the beach, sunshine, right? It's too late for you to change normally. But this is my advice to the young people. 25 years old, make enough mistakes. Don't worry. You fall, you stand up. You fall, you stand up. Enjoy it. 25 years old, enjoy the show, enjoy the show. Amen. Nasabtan ba na to? So, napadailain na yung naong kita na ko. Kinis Jack Ma mo ni number 1 the richest people. Number 1 sa China. So, mo ni ang naong makita dyan mo. Mo ni Jack Ma. Mo ni pinakadato nga tao sa Tibok Kalibutan sa lugar sa China. Sumala pa niyo, your attitude is more important than your capabilities. Ang imo dang pamatasan ang pinaka-importante sa imong nahibaw-an kung siya makuha nimo. Similarly, your decision is more important than ang imong mga decision making. O sa may mga opinion ni diha, mo ni diri asam tuilaing niyang naong diri. Po sumala pa yang gisulti ganiha nga sa edad daw kag 20 o 25 much better daw manarbaho kag company. 20, 25 to 30 manarbaho kag company. Tapos mas better daw kung mo-apply daw kag company kanang gagmay kaysa dagko. Nasa isaling idea sad ba? Kay adto daw kas dagkong company daw gamiton lang daw ang imong capabilities, kanang imong skill, imong talent gamitos dagkong company. Kung manabaw sad ka sa gagmayng company daw, much better daw, mas damo ma-explore ka, kumbaga mapansin ka. Pag edad mo 30 to 35 above, maundan daw kag trabaho, di may umundan ka ng mag-explore kag imong sarili. Bahala daw ma-failure daw ka. Adi ang 20, 25, explore, insakto. Kung ma-failure ka, di ka mahadlok, kay kabata palagi. Pag edad mo 30 to 35 to 40 padulong, dapat mukuan daw ka, kanang mo magnegosyo ka ay mong sarili. Pag edad mo 40 to 50, mudagang imo daw mo support na ka sa mga batanon. Kaya na mga butang daw ilang mabuhat, nga di mabuhat. But pasabot, mo na giingon nga patgulang na gyud. Pag edad mo 50 to 60, retire na gyud ka na. Kay dool na daw ka sa kamatayon. Kumbaga bikluno na imong physical, manggawas na imong mga sakit-sakit. Mo na mga tao, diskatis kalibutan. Pero dirita sa padayon ka punta, sample kini pag-eskwela nato, nakinomdom ko sa una, sana mag-eskwela ka sa una na igtawag nila nursery, human kinder, human elementary, human high school, nanunggagan pa yung K-12. Human mag-college, pag mag-college, manarbaho, na iuban di manarbaho, nagnegosyo. May pawala lang miskwila kay magnegosyo mangyapon di ay. Di ba? So, ginabuhat na sa mga tao sa panggobyerno na to, mapaeskwela ang tao para nindot ang future. So, siguro pa sa study, kasagaran na nga dato daw, katong wala ka mag-eskwela. Ano sintit? Halos mga milyonaryo, mga bilyonaryo, wala ka mag-eskwela. Nag-business sila. Mawit ang mga negosyante na mag-eskwela. Nag-college, mga top-notcher pa, puting alaga, nagnegosyo lang gihapon. Umunay nahitabo. Kung dili man na dautan, tama man sad na. Wa may ingon nagsala na, tama man sad na. Pero ang pangutana karon diha sa espiritual, kumusta imong pag-eskwela diha sa pagpangalagad sa Ginoo? Mabitaw kinahanglan ta mo basag Biblia. Mabitaw kinahanglan nga masabton ni mga Biblia.
Panahon maglisod ka, di ka madali ma-discourage. Tingnan naman, nagabasa kag Biblia. Panahon nga kasilagan ka, i-persecute ka, dili ka basta-basta masuko mo balos kalaban. Kasi matod pas Biblia, kinahanglan magpaubos jud ka kay ibayaw kas Ginoo. Naayos Biblia na butang. Pa ang tao katong mga tao nga kanang lait-laiton siya, kasab-an siya, suklan siya, mo unsa ta mo tubag siya, di daw na siya samtong nga Kristohanon. Ang tinuod nga Kristohanon kabalo magpaubos. Palakpakan ng Ginoo be. Amen, glory to God. O sige ingon da. Ephesians chapter 5 verse 1 hangtod 2, therefore be imitators of God as beloved children. Mapareha daw ta kay Kristo, sundugo nato siya. Amen. Ato makita no si Kuan, sample na sad si Sandro Marcos. Oh, kisa na anak ni Ferdinand Bongbong Marcos. Bata pa, nahimo ng congressman. Sumala pa rin no, Sandro Marcos sa pag-eskwela. Attended Don Sergio Osmeña Senior Memorial National High School Incorporated. Dito sa eskwela. Ang Padre Anabel School ba ni in Lawag for this primary education. He then left for the United Kingdom, UK, and attended the World School for his secondary education from 2006 to 2013. After that, he went to the University of London, where he earned a degree in Bachelor of Science in International Relations with honors in 2016. Di basta-basta kung mag-with honors ka, nadyo kay mayong academic anak. He earned this master's degree in Developmental Studies at the London School of Economics and Political Science in 2017. So, before siya misulod sa iyang pagka-politician, adunay mga gipangbuhat niya, initawag og mga academics. No, sumala pa diha, nag-eskwela sa United Kingdom. Di basta-basta. O sa may ginakuha niya dito para ma-earn niya. Para mas modako ang iyang knowledge about sa mga kurso nga dapat i-handle niya panahon nga siya mudagan og pagka-politiko. Munang mga dato karon no, magpa-eskwela sila sa mga gwapong eskwelahan, para gwapo ang future silang mga anak. Tanawa karon, miadto siya sa London, sa UK, basi unsa nga mga kuyaw nga eskwela ng gisudlan niya, tanawa karon nahimo sang congressman, anak pas presidente. Sa pangkalibutan. Karon kumusta? Diritas pagpangalagad sa Ginoo. No, sa pagpangalagad sa Ginoo. Kumusta ang pagpangalagad nimo sa Ginoo? Nahimo ba kang top notcher diha? No, may commit magkagbasing gamay ministries Ginoo kay ang Ginoo moy tag-iya sa tanan. Sometimes ang tao manggod ang Ginoo wala nila man imong priority. Ang ilang na priority ang mga kalibutanong butang. Ato makita si Jack Ma tong gilistrit na ganiha. Sumala pa rin no. Jack Ma born in September 10, 1964 is a Chinese business magnate. Investor and philanthropist, he is the co-founder and former executive chairman of Alibaba Group, a multinational technology conglomerate. In addition, he compounded Yongping Capital, a Chinese private equity firm. Ma is a strong proponent and open and market-driven economy. Siya ang isa sa mga founders sa Alibaba Group. Kung mag-internet ka, mupalit kag mga item Alibaba. Pusumala pa doon, no? Kini si Jack Ma. Kuyaw ni Kaagi. Sa dang nag-graduate siya, misulod siya nag-apply siya sa KFC. Kailaman ng KFC, manana naman din sa Pilipinas ng KFC. Pag-apply niya, wala siya nadawat. Kaya giinan siya, di na siya good. You're no good, di na siya maayo. Ngano man. Siguro makita siya sa physical, di mo ito gwapo.
Siyempre, presenta, dapat moagi kag mga KFC manggod, mga Jollibee, McDo. Na kinahanglan mo nag-height, gwapo kag itsura. Giinaw na siya, kag interview man siya. Sa US, ang US pa yung nag-interview niya nung yun siya nga. Pag humando na yung eskwela, di man siya dato. Pag excited siya mag-eskwela. Kung di man siya bright, di man siya hard academic. So, nagkamot yung taon. Naging excited ka pag mag-eskwela lagi, nagpait, sulod sa KFC. Wala siya nadawat. Ang nadawat daw, 20 city kabok, siya ray ika-22 nadawat, sakit daw paminaon. Nalimang ka, 28 kabok, isa ray nadawat, siya lang daw. Hiring man daw, 28 kabok. Siya ray na, ginam siya, you're no good, di daw sa maayo. Ambot, ipasaba siya sa exam, o iyang physical gitanaw si Jack Ma. Karon, ang nahitabo karon, tanaw niya pakyas man gyud siya. Dito daw sa nasulod sa may pagsud sa teknolohiya sa internet. Wa man ay pagapuhing internet, di man ka makita. So dito siya nag-explore. Muna karon nahilig siya og explore sa internet. Moy na naghata nagpag-break sa iya. No kana mga tao nga ang mga tao nga mga di mahibaw-an nimo ba nga mo excel. Kay ngano man kada kay halos mang excel kung naon gyud nimo man imatod pa niya manilos gyud daw siya sa mga taong mga graduate o kanang graduate og mga pang eskwela mga bright nasa mag self-pity ko galingon ba. Pero di sa internet nahimo sang epektibo. Hantod nakatrabaho siya, hantod nahimo sang co-founder sa Alibaba. Number 1 riches. Muna sa may iyang ginadevelop ang mga batanon batag seminar. Kano daw mga batanon wa ka mag-eskwela o katong mga tao nga murag kumbaga sinalikwa murag ang tao mag-alanganin no kuha ginadi-encourage niya namoy chance. Ngano man nahitabo daw na siyang life. Ang loya kita mus na nga to tama-tama rin tao no. Gapo pas jubil murag turko. Oh, di ba? So, di yun mo ma-judge ang tao. Karon balik ta sa itong topic. Ang kinabuhi nga atong gikinabuhi karon. Kumusta? Nahimo ba kang imitate sa Ginoo? Unsa may pag-imitate sa Ginoo? Unsa daw ginabuhat ni Jesus Christ mao sad imong pagabuhaton. Galatians chapter 2 verse 20. Dito speakers na pa diha. Dito speakers tabok nam ko speakers oy. Sumala pa sa sumala pa dire. Nga iris na tong uban asa ni. Opya dirita. John, sumay pa nino sa dita sa una lang. Ang kinabuhi nga gilansang uban kang Kristo. The best life to be with Christ. Galatians 2:20. Gilansang ako uban kang Kristo dito sa cross. Busa dili na ako ang nabuhi kun dili si Kristo na nga ani akanako og kining kinabuhi ako karon akong gikinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma og nagtugyan sa iyang kagalingon alang kanako. Ang kinabuhi nga gilansang uban kang Kristo, kumusta ang imong kinabuhi? Sa dihang mangalagad daw kas Ginoo, no? Kinahanglan sa dihang gilansang ka uban kay Kristo, manginabuhi ka kay Kristo. Uban man kaniya, di man siya nag-inusara lang. Unsaon sa pagkahimo nga malansang kita uban kang Kristo, unsa di buhaton daw nimo? Nga nahimo kang nauban kay Kristo. Ang Biblia nagtudlo nga kita mamatay uban kang Kristo pinaagi sa pagbautismo. Tanan na bautismohan ba diri? Mao nay symbolize sa diyang ni bautismohan ka, giangkon nimo nga usa ka nga midawat nga si Jesus nagpalansang sa krus. So mala pa rin no? Hinumdumi nga ang bautismo sa ngalan ni Kristo may usa ka bautismo ngadto siyang kamatayon. Ang uban manggod kung may magbautismo isgutan, may magbautismo, naligo na. Umantalik na ng mga sala. O magninabuyog matarong, okay man na. So ang symbolize dahil diri ay
nagpalansang sa krus. Mo na imong misabay kas Ginoo. Gidawat nimo ang kamatayon ni Kristo. So, unsa may ilhanan na ng nagpalansang sa krus? Sugod na ang imong persecution. Mga trials masabtan nimo daghay bawal sa pagpangalagad sa Ginoo. Nganuman, dili sa kalibutan pulo mang lunghayaw. Daghay i-deny sa imong sarili. Di lali mangalagad sa Ginoo. Maningon na grasya gyud ang Ginoo, naga-welcome para sa tanan. So mala pa diri sa Romans chapter 6 verse 3 hantud sa Roma chapter 6 3 and 4. Nasayod kamo nga ang pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo, Hesus busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini sa pagbunyag kanako gilubong kita uban kaniya og miambit sa iyang kamatayon aron ingon nga si Kristo gibanlaw sa mamayaong gahom sa amahan. Kita usab angay nga magkinabi sa bag-ong kinabuhi. Oh. Bot pasabot ang pagpangalagad sa Ginoo sa dihang mitikang ka pagpalagad sa Ginoo dili na ang imong kabuton mo ang tumanon. Kundi ang kabuton sa atong amahan mo si Jesus Christ. Bot pasabot sa dihang gidawat mo si Jesus Christ isip manuluwas ang iyang kabuton imong tumanon dili na imong kabuton. Kay imong kabuton tumanon makasala gyud ka. Sumala pa sa Juan chapter 5 verse 20-29, ayaw kamo kahibulong kay moabot ang panahon nga ang tanang patay makadungog sa iyang tingog og manggula sila sa ilang lubong kadtong maayog binuhatan babanhaw og mabuhi sa dayon og kadtong daotag binuhatan mabanaw apan si lutan. Singon ayaw kamo kahibulong kay moabot ang panahon nga ang tanang patay makadungog sa iyang tingog. Bot pasabot sa dang midawat kay Kristo. Sa dahang mamatay ang Kristohanon, banhaw ni Jesus. O katong namatay tong tao, nga wala midawat kay Kristo, banhawon. So na duha ka tawo sa kalibutan. Naay silutan og naay uban makaangkon og kinabuhing walay katapusan. Kay mo paano mo ning kalibutan niyo? Miani ang Ginoo sa kalibutan no wala joy pinalabi. Basin unsa kadako ang salang binuhatan ang Ginoo no naga care lang gihapon na. Atong mabasa diri sa kuan. Mabasa nato diri sa ato dapat no sa John chapter 4 verse 9 to 18 about sa woman of the well katong ang babay sa atabay. Sumala pa dire. Sumala pa no? Sa dihang nagmeet ang babay sa atabay o si Jesus Christ, si Jesus Christ nangayog tubig. Sumala pa rin no? Nakiksulti si Jesus sa babaeng taga Samaria. Iknota, focus ta, taga Samaria. Ang mga Pariseo nakabalita nga si Jesus nakakabig og nakabunyag og mas daghan pang mga tinunan kay ni Juan. Bot pasabot sa si John the Baptist nagbautismo sa mga tao. Ang Pariseo nakabalita nga si Jesus nakakabig og nakabunyag og mas daghan pa kayo. Tunan. Sa diyang si John nagsugod na sa bautismo sa mga tao katong nagwali siya sa Word of God nga na Mesiya mo abot tapos andama yung sarili daghan na bautismo sa Juan. Pero si Jesus Christ daghan daw nadala nga tao kaysa ka Juan nga nabautisman. Sumala pa rin no sa 2. Apan ang matuod mao nga si Jesus mismo wala mangunay pagbunyag kundi lang iyang matinunan lamang. Bot pasabot daghan nakabig ni Jesus Christ kaysa ka Juan pero ang nagbautismo sa totally ang katong mga disciple lang niya. Sumala pa rin no? Busa sa pagdungog ni Jesus niini, mibiya siya sa Judea o mibalik sa Galilea. Sa iyang pagpaingon sa Galilea, kinahanglan nga moagis gayud siya sa Samaria. Sa Samaria. Nahiabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria nga ginganlag Sikar nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob ngadto sa iyang anak nga si Jose. Ato dito ang atabay ni Jacob. So, sumala pa rin, busa ang pagkadungog ni Jesus niini, nga daghan na bautismuan sa mga tinunan, mibiya siya sa Judea o mibalik sa Galilea. Sa iyang pagpaingon sa Galilea, gikinahanglan nga moagi gid siya sa Samaria. Unsa maning Samaria? Kini ang history manggod ini,
ang Juda sakop na sa Jerusalem. Take note ha. Ang mga tao dito sa Juda adunay kasuko sa Samaria. Nganuman, muna ang mga Hudiyo pag muadto siya sa Galilea manggod, di sila muagi sa Samaria. Mangita sila bahala layo ng lugar na muadto yun na siya, pero kanang di kung muagi mo kag Samaria duol, kumbaga taga Juda ni. Pag muadto siya sa Galilea, kung gusto kag shortcut, muagi jud kag Samaria. Ang problema, di sila moagi dito kay naya sila kalagot sa Samaria. Ito isgutan ka nung naglagot sa Samaria. Di sila moagi dito. Mangita, bahala layo ang lugar, maato sila Galilea, maganto sila na. Ngano man nga si Jesus Christ moagi man sa Samaria, unsa may mga reason. Nganong na may kalagot ang mga Jewish people o Judea sa mga Samaria. Sumala pa din, ang history manggod sa 2 Kings chapter 17-24, sumala pa din, ang hari sa Assyria nagdala sa mga tao gikan sa Babylonia, o gikan sa Kuta, o gikan sa Aba, o gikan sa Hamat, o gikan sa Sibarbim, o gibutang sila sa mga syudad sa Samaria, ilis nga anak sa Israel. O ilang gipanag-iya ang Samaria og nagpuyo sa mga syudad niini. Kini manggong Samaria ang nagpuyo niini ang mga taga Israel. Tapos Samaria gipuyo-an sa Israel, ang naitabo manggod ang Samaria nasakop sa Assyria. Nasakop. So ang gibuhat taga sa Assyria, iyang gipahawa ang mga taga Israel. O gipulihan niya og kining mga gingon na taga Babylonia, taga Kuta, o gikan sa Aba. Muna ang mga tao sa Juda, no? Ang mga taga Israel, ang kanang Israel sakop niyang Juda. Ang mga tao nga Juda gipauli sa Israel, muna suko siya sa taga Samaria. Muna ang mga tao dito di jud ganan maadtog sa Samaria. Kung sumala pa diri, si Jesus Christ miagi siya sa Samaria. Hanton miabot siya sa Galilea. Nganuman, ang Ginoo day wala mituo sa mga istoryas mga tao. So, bot pasabot nga nakita niya ang Samaria ginareject sa mga taga Juda, taga Israel ginareject na sila kalagot. Miagi jud si Jesus Christ dito na meet niya ang babay nga sa Atabay. So, pag meet niya, bot pasabot ang Ginoo gay no, wala jud siya pinalabit tanan, luwason gyud niya. Moadto day siya sa lugar basing kanang lugar na gagidungog na daghay aswang, daghay mga maritis, daghay mga daotang tao, giadto gyud na ning lugar. O dito sila nagmeet sa babae sa Atabay. Akong basan padayon tayo ni. Sumala pa din nahiabot siya sa usa ka lungsod sa Samaya nga ginganlag sikar nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob ngadto sa iyang anak nga si Jose. Ato dito ang Atabay ni Jacob. Katong Atabayan ni abot to kay Jacob. Bilingkod si Jesus tupad sa Atabay kay gikapoy man siya sa panaw. Mga alas 12 na kadto sa udto. But pasabot si Jesus no gikapoy o gigutom buto gibati siya og tawhanon nga pagbati. But pasabot ang Ginoo Diyos gibati gyapon siya kakapoy kagutom mo na mihapit siya sa amaong Atabay. Niining tungura ang mga tinunan ni Jesus miadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Gigot iyang isugo. Onya miabot ang usa ka babaeng Samarianon aron pagkalos og tubig miingon si Jesus kaniya, "Paimnar ako." Ang babae mitubag, "Hudyo ka og ako Samarianhon." Taga Samaria. Onya nganong nangayo ka man kanakog tubig nga mainom? Kay ang mga Hudyo god ang mga Samarianon wala nay panagsandurotay, walay tingganay. Magkaaway gyud nga mortal. Paano yun? Ana yun, no? Ngayon ang babay, Hudyo ka? Wa ka kabalo, Samarianon ko. Nganong imo kong suguon, wa ba kabalo ang Samarianon o ang mga Hudyo. Walay panagsandurotay. Dumot, away, o suguon ko nimo. Unsa lay isulti sa mga kaliwat? Maingon sa babay. Tama ba yung babay, no? O primero yung meet nila, demanding ba Jesus Christ? Kita nimo no?
O sa ingon ni Jesus Christ, discussion silang duha. Kay ang mga Hudyo, good ang mga Samarianon, wala may panagsan durotay. So makita jud nimo no nga ang Ginoo no, mahal jud niya ang mga tao no nga gipang-reject. Ano man, no, so may mga reason nini. Si Jesus, no, mitubag, kung nasayod ka pa unta sa gasa sa Dios o kung kinsa kining nangayo kanimog tubig, mangayo ka gayud unta kaniya og hatagan kaniyag tubig nga naghatag sa kinabuhi. Tubag sang babae, awd siya mo tubag. Ang babae mingon, Sir, wala kay timba og lawom ang atabay. Kaila mo atabay? Kay mga bagong tubo. Jubel, atabay kaila ka? O ba kaila ka taong kanang say balon. Ba kaila balon, lobo na iha. Wala kay timba og lawom ang atabay. Tama sang babae, no? Maghatag kag tubig nako, tapos wala man kay timba, lalong bitaw atabay, asa ka man magkuha ni anang tubiga. Ining atabaya hinatag sa among katigulan nga si Jacob ug siya ang iyang mga anak ingon man ang iyang makahiyupan. Miingon gikan niini, labaw kapas sa diay kay Jacob. Si Jesus may tubag. Ang moinom ni ining tubiga uhon pag-usab. Apan ang moinom sa tubig nga akong ihatag kaniya dili gayud uhawon. Katong atabayan daw kung ang adunay tao makainom uhawon pag-usab. Pero muhatag si Jesus Christ dili gyud pagauhon. Kay ang tubig nga akong ihatag mahimo diha kaniya ang usa ka tubudan nga mohatag og buhing tubig ug kinabuhing walay katapusan. Atong mabasa Salmo chapter 42 verse 1, ingon nga nangandoy ang lagsaw sa mabugnang kasapaan, nangandoy usab ako kanimo o Dios. Kani tao di ay no kung sila nagibati sila emptiness sa ilang kasing-kasing, sumala pa din no, ang tao uhawon gyud di ay. Uhawon sa pulong sa Ginoo. Labi yung kanang gikan kang Kristohano, mibiyak ang pangalaga sino, nagapangita ka, apan na mga babag sa imong kinabuhi. Uhawon gyud ay. Muna ang Ginoo, sadyang mahimo gusto kang masisipide sa imong kinabuhi dis kalibutan, kuha ang tubig sa Ginoo. Ang iyang saad. Muna nga kinahanglan yung tag Biblia, mubasa gyud ta ka. Mubasa gyud ta. 15, ang babay mingon, Sir, hatagi ako ni ining tubiga, adon dili na ako uhawon, ug di na usap ako, muana sa pagkalos. O giinan siya ni Jesus, lakaw taga ang imong bana ug balik nganhi. Ang babay din no, nangayo siyag maong, wa siya kasabot, nangayo siyag tubig ang giingon ni Jesus Christ, padi na sa mukalos, kay kapiso, kay kisaw ng panahon manggod, ang mga Samarianon manggug mukabog tubig, alas 6 sa gabi. Muna history. Ano man, di sila gusto makita sa mga Hudyo. Kaya kato actually, ang tao sa Samaria manggod sa una, di manggod pure nga mga Hudyo na, nahimo ng mistiso ba? Na crossbreed na sila. Mga sagol na. Nagsagol na. Ang gusto manggod sa mga taga-Israel ang Juda nga pure gyud sila, breed. Kay nagclaiman sila diya Jesus Christ. Kining pikasad, nag-claim sad sila. Kaya na mas Jacob sa diyang lugar. So, manam na yung mga debate na hitabo. Ingon niya, o ginan ni siya ni Jesus, lakaw, tago ang imong bana o balik nganhi. Wala ako'y bana, mingon ang babae ng mangkak. Si Jesus mitubag, husto ang giingon mo nga wala kay bana, diha kay 5 ka bana o ang lalaki nga imong gikaipon karon dili imong bana. Tungod ang tinuod ang imong gisulti kanako, ingon to babae. Wala gayud matago sa Ginoo ang atong binurbot pasabot no. Ang babae nangwan siya na makak, wala ko'y bana. But pasabot atong bayhana to, wala to siya gipakaslan o nakaslan ba siya, bulag ba sila. Pumato pas Ginoo, na kay 5 ka bana, ang kanang kaipon nimo dili na tinuod mo nga bana. But pasabot no, kanang mga butang nga imong ginahimo nga sekreto, wala gyud na natago sa Ginoo. Muna ako na kay pangandoy sa kalibutan, mulampos kag eskwela dire unsay gustong kurso mo, kabalo ang Ginoo ana. Kabalo sad ang Ginoo nga ang pagpalangad mo sa Ginoo wala mo sa gina-priority. Ang imo lang igo lang ka maka musimbag Domingo, kontento na ko, wa man ko naghimog daotan. Kabalo ang Ginoo ana. Muna ang Ginoo lagi pag mobalik sa diri sa kalibutan, no,
Kuhaon niya ang mga matarong ang mga matarong ang daotan i-judge man gyud na. Og pangutanon ka kumusta imong gibuhat dis kalibutan. Di man madala nimo na imong kuan imong accomplishment dis kalibutan banang makahumang kag kurso. Gwapo kag trabaho o grabe kag academics, unsay gwapo ba kang business gihimo nimo. Di man na ipanghambog nimo ang pangutan ni Jesus, kumusta ang pagkinabuhi mo sa kalibutan? Kang gustos Ginoo manggod, mamuhat ka diha siyang bulhaton. Palakpakan ng Ginoo. Mo na gustos Ginoo. Andis kalibutan manggod puro ni temporary diri. Mo nang Ginoo ang Ginoo bitaw nga gitawag niya ang tao na ay gitawag og dili kas kalibutan gitawag academic. Tamo na tawag nag-skill. Pag hina ka sa academic, howd ka mo troubleshoot, howd ka mamanday, howd ka mag-ayo-ayo. Ang academic puro man na IQ taas, puro decision making na sila. Mo na ang mga kalibutan, skill o mga academics. Dili kas pangginoo magud spiritual, gitawag og unsay gingon dia ang kulang kaalam mga kas Ginoo, wisdom. Ang pinakataong bright sa tibok kalibutan, ang adunay siya wisdom, makasabot siya sa pagpangalagad sa Ginoo. Kining mga kalibutan, temporary lang ta. Ang uban hawd kayo, no? Mo manarbaho, grabe. Maningkamot sila, mo excel sila, na sila gitawag og kanang doctorate, masteral na para ma-promote yun. Pero ang pangutana karon pagpangalagad sa Ginoo pag ministry, simple lang man kaayo, no? Wa man jud namuhat. So kay ngano man di man makita. Kay pagpangalagad sa Ginoo manggod, tago manggod. Dili makita, dili ma-appreciate sa tao. Pero hibaw baga naka-appreciate ana, ang Ginoo mo appreciate sa imo. Palakpakan ng Ginoo. Mo ni nakalamang sa Ginoo, no? Yun si matpadi no? Ang babay maingon, sir, nagtuka nga propeta ka. Sir, babay maingon, sir, nagtuko nga propeta ka. Ang amo mga katigulangan nga sa Marianhon, nagsimba sa Dios ni ining bukira. O. Boto? Apan kamong mga Hudyo nag-ingon nga kinahanglan sa Jerusalem gayud isimba ang Dios. Duha. Matod pas babay, ang among katigulangan mga Samarianon nagsimba sa Dios ni ining bukira. So apan kamong mga Hudyo nag-ingon nga kinahanglan nga ang Jerusalem gayud simbaha ang Dios. But pasabot na lugar na sa Marianhon, na Ginoo di sa Mua, nagsimbang katigulangan. Ang kamusang taga-Israel, mga Juda, na inyong Ginoo sa didto. So but pasabot na dunay pakig-away sa duha. Unsay itubag ni Jesus Christ, muna daghan ni relihiyon karon. Away-away na. Nag-ingon ang kinahanglan nga suling masumad dayo. Nag-ingon ang kinahanglan nga sa Jerusalem gayud nag-ingon nga kinahanglan sa Jerusalem gayud simbahon ang Dios. Si Jesus mingon kaniya, babaye, tuhoy ako nga moabot ang panon nga dili na kamo mabalaka asang dapita simbaha ang amahan. Dinhi ba ni ining bukira o sa Jerusalem? Kamong mga Samarianon wala makaila sa inyong gisimba. Apan kami mga Hudyo nakaila sa among gisimba kay ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudyo. So ang kaluwasan nagikan jud sa Hudyo. Munang taga-Israel. Apan hapit na maabot ang panon og karon anian na ang matuod nga pag magsimba sa amahan diha sa Espiritu og sa kamutunan. Sa unang panahon mangod ang kaluwasan dito sa Israel. Dito mas Jesus Christ. So dito, ang Samariano nag-claim sa ilaha kay ilang katigulangan diha nagasimba. Matod pang Jesus Christ, dili na lang ipangutanan nimo. Asa ba ka mo simba? Ang karong panahon na magsimba ta ka sa Espiritu og kamuturan. Luzon, Visayas, Mindanao o dito sa ubang Europe, ubang Asia na anay Ginoo. Palakpakan ng Ginoo. Nasabtan nimo? So wala nag-ingon nga imong simbahan, gwapo ba na? Imong simbahan, kuya bang magwali diha? O unsa ang simbahan nga unsa nang simbahan ilado man ang kinsa nagibutang diha? Ang Ginoo simbahan mo sa Espiritu kamuturan. Unsang klase? Magsimba ka sa wala nakita. Bot pasabot magsimba wala ka nakita. Pasagdi si brother, si sister. Tutok dias Ginoo. Og magkinabuhi ka nga holiness. Balaan. Di ta perpekto, pero paningkamuti in taon nga ang Ginoo malipay sim kinabuhi. Simple lang, no? Ang uban mo gilisod-lisod.
Ang pagpalagad sa Ginoo dili ingon kung ang ministry imo nang gihurot. Tama man na, hot doon mo, pero ang problema, kumusta? Nalipay bang Ginoo sa imong kinabuhi? O isa ray ministry ni mong gigunitan, pero ang Ginoo nalipay sa imuha. Lipaya ang Ginoo, siya may kalipay sa Ginoo. Preach the gospel. Mag-ministry ka diyan, mo kalipay, simple lang gito kasi no. Pag kinabuhing matarong, unsay ginahimo ni Jesus Christ, hala sundugan na lang. Dili ingon nga namuhat ka kay tungod di pastor. Dili, namuhat ka para tagaan mo kalipay ang Ginoo sa imong kinabuhi, palakpakan ng Ginoo. Amen. Hallelujah. So, sumala pa dire. O ginan siya ni Jesus, lakaw og tawag imong bana, wala ako'y bana. Huh? Wala ako'y bana, miingon ang Ginoo, isisip to ba, gusto ang ingon nga wala kay bana, diha kay 5 ka bana nga laki nga imong gikaipon karon dili natong bana tungod nga imong gisulti. Wala gayud matago sa Ginoo ang tanan, ambak na diri. Sisimin kaniya, babae, adin ako dito. Kamo mga Samarianon wala makaila inyong gisimba apan kami mga Hudyo nakaila sa among gisimba kay ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudyo. Apan hapit na maabot ang panahon og karon ani ana ang matud nga na magsimba samahan diha sa itong kamaturan. Mao kini ang mga magsimba nga gusto samahan nga mao'y magsimba kaniya. Ang Dios Espiritu og kadtong magsimba kaniya kinahanglan magsimba diha sa Espiritu og kamatuoran. Amen. Muna nga, di ta ma-discourage kung ang simbahan daghan o gamay. Importante ang Espiritu sa Ginoo, mabati nimo. Unsa man dako kayong simbahan nimo, pero wala mabati mo presensya sa Ginoo. Puro lang kuan, puro lang smile. Oh, di lang ko isgot anak kani mga suko. Diba? So, importante, mabati mo presensya Ginoo o ginawali ang word of God. Sumala, Romans 2 verse 6 to 10, kay hukman sa Diyos ang matagtaw sumala siyang mga buhat. Ito ba nga? Kay hukman sa Diyos ang matagtaw sumala siyang mga buhat. Ang uban, kay nagsalig na mas grasya, kay di na perfect na. Disgrasya ang labaw, no? Ang grasya, gihatag nas Ginoo para sa tanan. Muna ang Ginoo bito, may ato bito sa Samarianon, grasya naman to. Ibaw makasala tong dagkong tao, kung matawhan na to, may klaro. Yan to yun niya, pwede grasya yun man, maluluyon. Kay hukman sa Diyos ang matagtaw, sumala siyang mga buhat. Alang ni atong mataw, nagpadayon pagbuhat ug maayo og nagtinguha sa himaya. Tikno ta? Alang ni atong tao, nagpadayon pagbuhat sa maayo og nagtinguha sa himaya. Sa katungdanan og sa kinabuhing walay katapusan. Hatagan sila sa Diyos og kinabuhing dayon, apan ipahamtang sa Diyos ang kasuko o kapag ngadto sa mga tao nga nang huna-huna lamang sa ilang kagalingon og nagsalikway sa kamaturan og nagbuhat sa daotan kinaghuna-huna siyang kagalingon ba. Delikado. Grabe paningkamot nimo sa kalibutan pero abot sa spiritual na murag sa 100% ang Ginoo 10% lang siguro. Grabe accomplishment. Grabe diskarte, di na matulog sa inventory. Oh, unsaon pagsulti ugma mga ako negosyante man ko. Di katulog magunahon unsay pag-atubang dito unsay sulti, pag-atubang diri nga ganahan ang tao, puno pagpahimuot sa tao. O di man nadautan. Pero importante yun tanang butang imbuhaton isang guni nas Ginoo. Patabahan ka sa Ginoo. Kaya kung di ka manawag sa Ginoo na, sa gulang yun na yung pamakak na. Di naman ka yan. Mo ingon nito yun. Singgon diri. Apan ipahandaan dito sa Navy. Sakiton og pantuson ang tanan nga nagbuhat og dautan. Una ang mga Hudyo, lima ka. Sakiton og pantuson ang tanan nga nagbuhat og dautan. Una ang mga Hudyo ug unya ang mga dili Hudyo. Kita hintil. Pati day Hudyo mga pinili nas Ginoo, silutan gyapon na sila. Di ba? Walay discrimination na tabo, pantay-pantay. Ang mga dili Hudyo, apan hatagan sa Dios og himaya, dungog og kalinaw ang tanang nagbuhat og maayo. Maghimog maayo gyud. Di magpabadlong. Support sa bulaton sa Ginoo. Maluoy sa mga nangalangan sa Ginoo. No? Maluoy, dapat maluoy jud ka. No, di lang ba mamuhat sa Ginoo? Una, ang mga Hudyo ug unya ang dili Hudyo.
Apan hatagan sa Dios og himaya dungo ug kalinaw ang tanang nagbuhat og maayo. Una, ang Hudyo Israel, palitin yung Israel. Sunod, kita ang dili mga Hudyo. Special yun ang mga Jewish people, no? Tungod diini, kinahanglan kitang masayod. Tungod diini, kinahanglan kitang masayod nga kung unsang klase nga sa kinabuhi nga kinahanglan natong ikinabuhi dinhi sa kalibutan. Unsa dibuhaton nato daw? Tungod diini, kinahanglan kitang masayod kung unsa ang klase nga sa kinabuhi nga gikinahanglan natong ikinabuhi diha sa kalibutan. Dapat kabalo ka na. Galasan, balik ko Galasan 2:20, sumala pa niyo. Si Apostol Pablo ingon nga tinun-an ni Kristo, nagsulti ka nato kung unsa ang iyang pagkinabuhi sa lawas. Kinabuhi sa lawas daw. Sumala pa sa ni Apostol Paul, gilansang ako uban kang Kristo dito sa cross, busa dili na ako nabuhi kundi si Kristo na nga niya kanang og kining kinabuhi ko karon akong gikinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios og naigugma sa pagdugyan sa iyang kagalingon alang ka nako. Muna ang style nato ini pagpangalagad sa Ginoo, no? Pareha ni Apostol Paul, gidinay ang tanan. Kagwapog posisyon ato, pero tingala ka, grabe pagpangalagad sa Ginoo. Atong bason dis Romans chapter 6 verse 8. Busa kung kita na bautismohan ngadto sa Kristo, kita usab makainom usama kang Apostol Pablo, gilansang ako sa cross uban kang Kristo. The life in which Christ lives within us. Ang kinabuhi diin si Kristo ang nabuhi sa sulod nato. O kung si Kristo nabuhi sa sulod nato, unsa matong reaksyon ana? Sumala pa din si Jesus gayud ang nagtudlo nga kung kita mahigugma kaniya o pagbantay sa iyang mga sugo, nan siya magapuyo ka nato. So ang Ginoo magpuyo sa atong kinabi kung nahigugma ka o nagabantay siya mga sugo. So mayong Biblia, daghanay na nungha nga kaiglesiyahan. Dapat beware tana. Bantay tana. Di ta pwede mag-judge, pero kabalo ka na unsa estilo, dapat muna kung ikaw di ka mudutot ministry, wa ka kabalo sa gipangbuhat sulod. Kung lingkod-lingkod lang ka diya, wa kabalo da imong gisudan di na mao. Kanan nagkompromise na sa mga butang nga di kahimutan sa Ginoo. So mala pa diri. John 14 chapter 21 to 20. Unsay mga kaayuhan kung si Kristo magpuyo sa sulod nato? Kita magaputog hingpit nga kalipay. Kung si Kristo daw nas tong kinabuhi, malipay na ka unsay naa sa imuha. Para kaming noymi, akong noymi ito, kanang usay, manglakaw mi, akong ginahuna, kung pilay ang income na ko sa usa ka adlaw, dapat ang akong gasto di mo labaw ana, padi ko masyod. Ngayon sila nga ngaon sa gawas, ay na lang, mamalingki na lang tayo, maglungag tas balay. Na YouTube, sundugan ng luto, diha kay mo nang ginakuha sa restaurant. Oh, mato kag Jollibee, mato kag Chowking, asa ka mukaon, gasto. Balay. Ano ito niya? Cooks. O di? Very practical man ang ma-shoot-shoots ang tao manggo. Depende mo na sa pagdala. Nemo. Muna nga akong style, kung pilay adlaw na ako, dapat di mo labaw na. O ayaw ka bala, kag ang Ginoo, basta nang ginabuhi lang kag matanos Ginoo, protektado imong pamilya. Layo sa sakit. Tested na sa kusuna. Sa una, bugna-bugna ako, sikasakit ang ano na master ko, may sakit-sakit, ngipon lang kint. So di ba? Na mga butang, na ikaw usaban, dut-duts Ginoo. Dili ingon mo dut-dut kas Ginoo nga, kapoy man diha. Uy, makadungog magkog istudyo nga lain, puntadik sa kuha. Pasalamat ka kay na nagsulti ni anak, kayo sa pasagdan ka. Na, abot sa langit. Di ka kasod sa entrance. John 15 verse 11, o sige nga, gisultihan ko kamo nini aron gisultihan ko kamo nini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay o mahingpit ang inyong kalipay. Kita makabatunog kalinaw bisan kung adunay mga kagulanan. So luyo sa mga kagulanan, kalisod sa kinabuhi, aduna kay kalipay. Matingalan ka, sila kag tisngi, matuan jud aron. Sila sa tisngi, maglakaw, magsigi katawa. Ngaw napil man niya. Giperti mo yung Ginoo. Ikaw, na napil mo. Dot-dot Ginoo para mapil na ni mo.
Kaagi ko na sa una na, di masabtan. Magsilag tisngi. John chapter 17 verse 24, Amahan, gihatag mo sila kanako, ug bot ko nga, bisan asa ako, ato usab sila, alam makita sila sa akong himaya. Ang himaya nga imong gihatag kanako, kay gigugma ka man kanako, bisan wala pa buhatang kalibutan. Gipili lang sa Ginoo. Dita sa kuan. John chapter unang Juan chapter 1 verse 7 to 9. Apan kung magpuyok kita sa kahayag, ingon nga ang Dios anaa sa kahayag, magkahiusa kita og ang dugo ni Hesus nga iyang anak maghuga sa tanan natong kasalanan. Kung mingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong galungon, wala kanato ang kamatuoran. Sumuangkon gyud ta makasala ta. Kinahanglan mga alagad gyud ta sa Ginoo. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya matalo og matimanon sa iyang saad, mopasaylo gayud sa tanan natong sa mga sala og maghindo sa tanan natong kalapasan. Mao na i-promise yung mga itagpasaylo sa Ginoo. Puro ay balik-balik ka po kasala, usawa sang ginawa na dapat seryoso pa pagalagad sa Ginoo. Hapit na Matthew chapter 28 verse 20. Og tudloy sila pagtuman sa tanan ng mga gisugo kaninyo og hinumdumi ako mag-uban kaninyo sa kanunay hantod sa katapusan sa kalibutan. Og tudloy sila pagtuman sa tanan akong gisugo kaninyo. Requirements jud no sa mga disciple, mga pastor, mga apostol o tanang mga ministers Ginoo, tudloy pahinumdumi ang mga tao sa kalibutan. Nga na Ginoo nga maghukom sa maayo og sa dotan. Nganong kinahanglan kitang musalig kang Kristo? Nganong kinahanglan musalig ta sa iya? Tungod kay siya nahigugma kanato o mitugyan sa iyang kagawon alang kanato. But pasabot musalig ta niya nga naman tungod sa iyang pagpalansang sa krus. Kini nga gugma magaawhag sa matag usa nga kinahanglan kitang magkinabuhi sa pagtuo kang Kristo. 2 Corinthians chapter 5, 14, 50. Kay giharian kami sa gugma ni Kristo ug kay nasayod kami nga may usa ka tawo nga namatay alang sa tanan ug kini nagpasabot nga ang tanang tao makaambit sa iyang kamatayon. Romans chapter 6 verse 13, busa ayaw pahariya ang sala diha sa inyong mga lawas nga may kamatayon. So atong lawas dun kamatayon. Aron dili na kamo madaog sa inyong kalibutan. Sa dihang ang sala dahil mo sulod sa imong lawas dahil no, diha ang kailibgon mo abot. O sa ayaw usab ninyo itugyan ang bisan unsang bahin sa inyong lawas aron gamiton sa daotang katuyon. Hinuon tugyan sa Dios sa inyong kagalingon ingon nga mga gibanhaw gikan sa kamatayon ug itugyan ang inyong kagalingon ngadto sa Dios aron gamiton ang sa matalong nga katuyon. Ang atong kinabuhi ato jud itugyan sa Ginoo. No, para iyang gamiton sa iyang kaymayaan og atong i-deny ang mga butang nga dili kay mutan sila. Plakpan Ginoo. So pareho ang tanan, mangdokop yung mata, kampo ta.